Gipalit na sa Pag-asa Visayas ang mga color-coded rainfall warning sa dakong bahin sa Eastern Visayas. Kini ang pagluwat og yellow rainfall warning, orange rainfall warning ug red heavy rainfall warning. Kagirang alas 11 usab sa buntag, determinate na ang heavy rainfall warning sa Northern Samar. Nunot sa nasinating kusog ng mga pag-uwan sa dakong bahin sa Eastern Visayas, nakasinati og mga pagbaha ang Samar Island. Sa pagkakaron, mga hinay nga pag-uwan na lang ang nasinati sa Eastern Samar, sa Samar ug sa Biliran. Samtang dinhi sa Subo ug sa tibuok Central Visayas, marag-umong kalangitan ug hinay nga mga pag-uwan ra ang masinati. Expected ba gihapon diha sa may ilabi na sa Northern Samar? Karong adlaw na patay expected na kusog ng mga pag-ulan tungod kini sa shoreline. Pero diri sa rest of Visayas, apil ang Central Visayas, so isolated rain showers to kining mga localized thunderstorms prevail tomorrow until this weekend.